Welcome ug happy weekend kanatong tanan mga higala o mga kaigsunan nga kanunay nagsunod sa atong tulumanon ang takna sa pagtuon. Malipayon kami nga makikauban usab kaninyo niining usa ka oras nga pagtuon sa atong lesson for the entire week. Gani karon nga semana mga higala o mga kaigsunan na naa kita sa ikadusi nga lesson or second to the last. Murag wala lang nato damha nga makover na nato ang tanan halos nga suhito sa Book of Acts mga kaigsunan. And next week will be our last lesson para niining nga quarter. Lipay kami nga makikauban kaninyo niining takna o kuyog ka nato karon dinhi sa akong pikas nga bahin si Pastor Nildo Mamak ang atong Associate Publishing Ministries Director sa South Philippine Union Conference. Ug dinhi sa akong pikas nga bahin ang atong Women's Ministries ug SI Director sa South Philippine Union Conference, si Ma'am Pinky Gulfan, the ever smiling. Karon nga week mga higalag mga kaigsunan, malipayon kami nga makikauban usab kaninyo nining atong pagtuon. Apan sa dili pa nato kini pagasugdan, atong hangyoon ang panalangin sa Ginoo ug sa kaalam nga iyang ihatag pinaagi sus ko pagampo kuyog ni Pastor Nildo Mamak. Ang akong gihangyo ang tanan ato mga kaigalaan nga nagasudong sa pag-uban karon atong ipahimutan ang atong kagalingon sa presensya sa Ginoo samtang kita maghimo sa pag-ampo. Among langit non nga amahan, Dios magahom sa nga tanan. Mintak na Ginoo kami nagapasalamat kanimo nga diin imo na sab kaming gitagaan og lain ni kahigayunan nga makahimo sa pagmalandong sa pagtuon sa imong apulong. Kami nagahangyo kanimo Ginoo nga tuguti nga kining amo nga pagtuon karon dili lamang sa among kahibalo nga kinahanglan kundi maghatod kini sa among duol nga relasyon diha kanimo ug labaw sa tanan magahimo namo nga labing andam alang sa imong nga buhat ug labing andam sa imong pagpadayag. Ug langit nga amahan ako nagahangyo kanimo nga panalangini ang tanan nga makaigsuonan nga nagahatag silang panahon alang niini nga programa. Tuguti o Dios nga ang pinasahi nga panalangin ila usab nga mabatnan ug labaw sa tanan sa kasiguruhan sa kaluwasan kaming tanan makabaton yana sa iyong pagpadayag magkahiusa kami pagpuyo sa langit nong puloy-anan. Salamat nga ihatag nimo kanamo ang kaalam nga langit nun kay baloy kan diha kanimo ug salamat nga ikaw ngatubag sa pag-ampon kapasaylo sa mga sala silang madawat tungod sa ngalang Hesus bugtong pa sa manuluwas. Amen. Amen. Kay salamat Pastor Nildo sa pag-unang pag-ampo. Naghatag ka na to og bukas nga panguna-una mga kaigsuonan karon sa atong pagtuon. Sa atong pagsugod mga igsoon, ang atong title karon nga week is Confinement in Caesarea. Si San Pablo actually gipriso siya dito sa Caesarea, northern part of Israel. Unya naatay usa dito sa Roman government headquarters mga kaigsuonan. Lahi po ni siya sa katong dito gyud sa Roma. Pero in the province of Israel, naa sila'y headquarters dito sa ilahang mga lokal nga mga leaders o mga hari nga ilang gipang-appoint. Ug dito si Pablo gipriso mga kaigsuonan. Mura po ni siya og protection pod kang Pablo kay daghan kayong mga interesado siyang kinabuhi. Unya kung tuwa siya dito sa kagawasan, naagi tendency nga mahipo siya sa mga tao nga nasuko niya. But this was also part of God's plan nga ibutang siya sa prisuhan mga kaigsunan aron kining iyang kasinatian sulod sa prisuhan nga gi-interrogate siya sa daghan nga mga instances. Mahimong iyang opportunity nga tubagon niya ang mga issues o depensahan ng iyang pagtuo. Ato hangyon si Ma'am Pinky sa pagbasa sa ato ang memory text karong si manahona pero sa dili pa niya nahimuon mga igsoon ato sang tagaan og lugar kining atong pagtimbaya sa atong mga higalaw mga kaigsoon na kanunay nagsunod sa atong program. Pastor Nildo. Yeah, thank you Pastor Hes. Atong pangumusta nga ato nga mga kaigsuonan nga diin sulod sa atong nasod dinhi sa atong dapit bisan pa sa laing mga kanasuran nga nagasunod sa ato nga programa sama kanila ni Brother Milan Inganio
nga tuwa karon siya sa Kuta Bilod, Sabah, Malaysia. So salamat kayo nga nagpadayag siya nga kanunay siya Pastor Hes nga sunod sa ato nga programa pagtuon sa takna sa pagtuon. Nasa din sa Tagum Center, Brother Michael Benoya and his family. So kanunay gid sila gasunod dinhi pod sa atong lokal sa Cagayan, na pod sa Kalaanan Church si Brother Rene and Bibilin Lasconia. Oo. O niya nata sa Bislig, nagpadayag sab sila nga diin nagasunod niya po sa programa at ang ipangumusta ang pulayanan ni Buddy Romeo and Flora Balangkit, si Engineer Ebenezer Alba and family, yan Aryan Sobrotido family. O naapo dito sa Thailand, dito sa Singburi, si Sister Sara Sonyega Sibilo. O kaniadto sa Basilan. Ito naman dito sa Thailand. Oo. Kaya pareha man gud ang Basilan ug Thailand ay gihapon sa Thailand. Happy weekend kaninyo din ha. Happy weekend and happy Sabbath kaninyo. O sa tanan nga mga kaigsunan nga nagahimo sa pag sunod sa atong programa. Nagani iglesia Pastor Hes, Ma'am Pinky, nga ang ilang leksyon ila lang gi-download ni atong program panahon sa lesson study mo na ilang i-show. O niya dito sila mo react o sa ila ikadugang sa atong lesson. Okay. Yeah. Ma'am Pinky, imuhang panahon sa pagtimbaya. Salamat. Buot na akong timbayahon. Greetings sa atong mga kaigsuonan diha sa Matalam, North Cotabato. Amen. Ani aging Sabado, nakigduyog ko sa ilang Women's Fellowship ug daghang kaayong mga kaigsuonan nga nagapadayag nga bisan sa kabukiran nagasunod sila sa pagpamati sa atong takna sa pagtuon. Daghang salamat mga kaigsuonan nga inyong gitagaan og bili ang atong takna sa pagtuon. Akong greetings ang atong mga igsuon diha, sila si Brother o Sister Charles o si Eli Nirmal nga nag-aabi-abi ka namo sa among weekend stay diha. Daghang salamat gyud labi pa sa inyong gipadala nga mga panalangin nga mga prutas. Dublihon kana sa Ginoo ang inyong commitment sa buhat sa Ginoo. Amen. Og dili sab ko makalimot sa pag-greet sa atong mga kaigsuonan diha sa gawas sa nasod, diha sa Sri Lanka, diha sa Myanmar, sa Indonesia nga naduawan sab ni Pastor Gulfan nga diin siya nakahimo pod og pagbahin-bahin sa mga mensahe mahitungod sa atong buhing Dios. Sa happy Sabbath kaninyong tanan diha. Og ako sab gigreet kung wala mabati sa atong mga kaigsuonan balik sa mga agoy, Pastor. Yeah. Nga atong mga kaigsuonan dito na sibot jud ko pag maayo kay ang atong mga kaigsuonan sa mga agoy madasigon nga og nagpabilin nga madasig sa ilang pag-alagad. Amen. Okay, salamat kay ni Ana Mapinki. Akong padayonon ng pag-greet pod sa itong mga kaigsuonan sa tibuok nasod dinhis Pilipinas, labi na gyud sa Mindanao. Niadtong niaging pila ka mga Sabado, nakabisita ko dito sa Midsayap, North Cotabato mga kaigsuonan ug nahimamat na to ning atong mga igalaw mga kaigsuonan. Special mention to Flores family nga gikan sa Oroqueta City nga naapod karon sa Midsayap. Tabok-tabok lang na sila Oroqueta and Midsayap. Labi na gyud kang Brother Junior Benito Flores. Happy weekend kanimo din ha. Ug sa atong pinalangga nga District Pastor and Mrs. Romel Clavisillas. Happy weekend kanimo Pastor ug Ma'am. Usab kang Mr. and Mrs. Toto and An Kadava nga naapo din ha, supportive kay nato ang mga kaigsuonan kaniadto ato po ning ICSICO member din sa SPUC din sa Cagayan de Oro. I also would like to greet Gretchen Clavisillas nga naa karon sa Middle East. Happy weekend kanimo Chin. God bless you continually. Nya ato sab gi-greet dinhi sa Ulat Church Silang Cavite. Si Brother Glenn Raka. Kuya Glenn, kumusta po kayo dyan? We greet you. Happy Sabbath weekend. Maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa takna sa pagtuon. I hope you are learning every week niining ato nga pagtuon. A special mention usab kang Brother Ruel and Jubet Arisgado sa sa St. Petersburg, Florida. Unya kang Bon o kang Jane Barayuga nga naa sa Boston, Massachusetts. Happy weekend kaninyo din ha. God bless you continually.
ang atong mga kaigsuonan sa Metro Pagadian Adventist Church. Niadtong niaging semana, I was with you. Salamat kayo sa malampuson ninyo nga celebration sa inyong care group ministries. God bless you continually. Ato sab nga gi-mention dinhi ang atong mga kaigsuonan sa Bakungan, Leon Postigo District. Karon nga semana, aniya kita dinhi kanunay nga nagpakiguban sa inyo atong mga kaigsuonan sa usa ka dako nga wali nga atong ginahimo dinhi sa Leon Postigo. Salamat kayo sa inyong mainiton nga pagsuporta. Labi na gyud sa atong mga directors nga nagpakiguban kanato sa ZPM, si Pastor Elmer Dulang, Pastor Arnold Sumilon ug kang Pastor Vilmar Mandalupa. Ato sab gigreet ang atong mga kaigsuonan diha sa Sindangan karon nga Sabado nga nagsuporta sa wali dinha sa Sindangan RM Church. Ang ato ang main speaker, ang ato ang communications director sa SSD, si Pastor Mamerto Gingging. O niya, kuyog niya din ha si Pastor Amoy o si Pastor June Asoy. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan mga kaigsuonan. O karon atong padayonon ang ato ang pagtuon. Salamat kay is panahon nga atong natagaan o gigayon ang pag-read sa atong mga higalag mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay. We will go back to our lesson. Atong ihatag ni Ma'am Pinky ang higayon nga basahon ang usa sa mga pamulong ni Pablo sa diha nga na himamat niya kining daghan nga mga oportunidad nga iyang iwali ang ebanghelyo. Acts chapter Ma'am Pinky, palihog og basa niya ng atong memory text for karon mabasa nga diha semana. sa Buhat 26, versikulo 29 nagaingon. Og si Pablo miingon, itugot unta sa Dios nga sa jutay kun sa daghan dili lamang ikaw kun dili usab ang tanan nga nanagpatalinghog kanako niining adlaw mamahimo nga sama kanako gawas niining mga talikala. Wow. Salamat kayo. Actually, usa to siya sa mga diskurso ni Pablo mga kaigsuonan in his defense sa tanan nga nag-accuse sa iya. Ngani karon nga semana, 3 accusers were being faced by Paul. Nya sa katapusan si Agrippa, who was very familiar personality alang kang Pablo, nasuod pug kay sa mga Hudiyo, kahibalog gid siya sa kasaysayan sa mga Hudiyo. Suito siya sa mga prophets nga gitamod sa mga Hudiyo. Gisuna siya ni Pablo kung unsay kasulti sa pagdani ni Pablo niya. Pero nitubag si Agrippa mga kaigsuonan, dili gyud ni madali-dali ni ako ang pagka-dani sa imo, lalimang kabugod ni ana. Himuon ko nimo nga Kristohanon diretso ni ana lang imong unsa ni dialogue nga gihimo nimo sa ako karon. Pero matud pa ni Pablo mga kaigsuonan, madali ug madugay ako ra gyung handom nga ikaw ug ang tanan nga makadungog nining akong testimony karon mo dawat sa ebanghelyo. Dawaton nga kamatuoran kining ako ang pagbaruganan, gawas lang niining ako ang kahimtang karon nga nahimong binilanggo. Well, that was very classic mga kaigsuonan. Ug tanaw na to karon ang mga detalye niining tulo ka mga beses nga si Pablo while in prison was being brought into subjection sa pipila ka mga tawo nga iyang giatubang atubangan usab sa iyang mga accusers mga kaigsuonan. Actually si Pablo karon wa siya mahimo niining tungura. Maghulat na lang siya kanus siya tagaag higayon samtang naa sa bilangguan nga dipinsahan ang iyang pagtuo. But let me tell you, kining tulo ka mga instances mga kaigsuonan were all opportunities alang kang Pablo nga isulti niya ang iyahang baruganan o ang iyahang pamatuod sa iyahang pagkakristohanon. Hinaoton ta mga igsoon nga kini nga mga instances o mga kasinatian ni Pablo nahimo usab ning ato mga opportunity ug kakuhaan nato og mga leksyon sa atong adlaw-adlaw nga mga kasinatian usab. Now, Pastor Nildo, opening statements akong ihatag nimo ang higayon. Yes, salamat kay Pastor Hes. Atong leksyon importante kay na siya mga kaigsuonan kay nanay siya sa ato ang nahisama ni sa atong judicial system sa ato nga nasod. Nga dinhi Pastor Hes gisgutan dinhi nga for the first time si Pablo gi-hearing siya sa 2 governors and 1 king. Yeah. So nakita nato nga sa pagkaron atong provincial level wala man tay korte sa gobernador.
Kung ato nakita karon ba nga sama-sama nga naatay Senate, naatay ang Senate karon murag gisige na og kuan sila mga hearing. Unya Congress, lower house, unya nagitay Supreme Court. Pero dinhi ila ha, 2 governors o 1 king. Oh, nakita nato nga ang governor niya si Felix ug si Festus, Roman governors. Unya si King Agrippa. Dinhi makaigsunan atong nakita kung unsa gyud ang katuyuan ni Pablo niining usa ka dili maayo nga kahimtang. I don't know sa inyo ha kung kamoy prisohon lalimba. Di gina sa iyo. Pero dili na sayon siya pero kang Pablo alang kaniya nga nangalagad sa Ginoo, it is a great opportunity nga diin bisan sa sitwasyon, circumstansya nga napriso siya tungod sa iyahang pagmensahe sa kamatuoran. Dinhi nakita niya nga dili ni mao'y hindrance sa iyahang pagka-missionary. Ang iyahang feeling sa mission nga gihatag sa Ginoo sa iya wala gyud mawala. So mao ni Pastor Hes nga sa mga hearing dinhi nga iyang naagian sumala sa narration sa ato nga lesson, it was a great opportunity for Paul to present the gospel. So dinhi atong nakita nga naimportante kay mga punto nga atong matun-an sa atong lesson as we go along with our discussion. Okay. Okay. Salamat kay Ma'am Pinky. Yes. Ang pagka-confine ni Pablo dito sa Syria. Caesarea, Yeah. murag panalangin sa kabahin. Panalangin in the sense nga kung dito na siya nagpabilin sa Jerusalem, hayan nga patyo na siya sa mga Jewish leaders nga maugyoy sinugdanan aning pagpasangil sa iya nga maoy nga si Pablo maoy tinubdan sa kagubot dito sa Jerusalem. So grabe kay ba og sa kuan pa murag tukbo na gyud kay si Pablo sa mga Jewish leaders nga unta. Ang pinaka-issue man gud sa atong nahibaw-an dili ang personality ni Pablo kundi sa pagmantala ni Pablo mahitungod sa pagkabanaw ni Ginoong Hesus nga nangasuko ang mga Sadducees sa membro sa Sanhedrin. Nga nung nagwali sila ani kay di man gud atong nahibaw-an mga kaisonan nga dili ni sila magmutuo ana nga doktrina. That's it. So, dinhi mga igsoon na set na to ang stage kung paunsa si Pablo ni atubang sa pipila ka mga governors. Ang una ni mga kaigsunan, he was facing actually Felix. Felix, yeah. Unya human kang Felix, niya atubang siya kang Festus. Unya ang ikatulong nga encounter mga kaigsunan was with no less than the king himself, kuyog ang iyang igsuon nga babae nga mao si King Agrippa o kang Bernice. Now, tanaw na to ni una kining ilahang encounter with Felix mga kaigsunan. Si Felix was mura siya og naglihok siya ingon nga judge ni ining tungura. Gipatawag si Pablo, gikuha siya gikan sa iyahang silda. Unya, ang iyang mga accusers, mga kaigsunan, were actually coming from Jerusalem. Si Ananias, niya nagdala siya og iyahang kaugalingon nga abogado. Unya, ang iyahang abogado nga si Tertullius, giakusar niya og sugod si Pablo in front of Felix. Actually, ang ilang mga accusations, mga kaigsunan, chief, basic rigid kayo, wa man gitay lain abi nimo kon kitag manggod nga matinud-anon nga mga Kristohanon tarong ta sa community wala gyud laing accusations nga ihatag sa mga tawo nga masuko sa imo. Kana ra gyud imong pagkabuutan, kana ra gyud imong pagka-peacemaker, kana ra gyud imong pagkamaayong tawo. Mao ra gyud nay ilang himuong accusation sa imo kung matinud-anon ka ingong Kristohanon. But in the sense, aron mo appear siya nga dautan ka mga kaigsunan, baliktaron ni. So ang ilang accusation kang Pablo, troublemaker, samukan, mao'y nagpaukyab sa pagbati sa mga tao. Sa una pag kayo, during the time of Jesus, the same accusation was being stoned at Paul in front of Felix mga kaigsunan. Actually, naitulo ka mga accusations. Pastor Nildo, can you please identify the 3 accusations against Paul gigamit ni Ananias ni ining tungura?
Yeah, dinhi ato nakita ang mga accusation na gibato against kang Paul mga kagalaan mga kaigsunan. Nagpadayag dinhi nga siya usa ka ringleader sa mga Nazarenes. O Okay. niya siya naghimo siya iyang gisulayan pag-defile ang Jerusalem, meaning iyang giugawan. It's because of the doctrine of resurrection o niya mortality, no? So dinhi ato Immortality. nakita of the soul, ito nakita. Kaya iyang gi-present kay Jesus Christ na banhaw gid siya. O niya he is able to raise the dead, even righteous and unrighteous. So dinhi naukyab ang mga tao unya ila kining gihimo nga accusation nga nakapahugaw kini sa templo sa Jerusalem. Alright. Mao na nga dako ilang kalagot ang Paul. Oh, actually Paul is telling the truth from the scripture. Ingon siya kini siya mao ni ang kamatuoran, pero alang kanila usa ni kadili maayo. O Yeah. kini nga accusation mo ni ilang gidala ngadto kang Governor Felix. Wow, Yeah. kanindot sa accusation. Ma'am Pinky, can you elaborate some more on the accusation? Ang Yeah. ako bang namatikdan ba kay sa una pa ganing panahon, ang pag-employ og usa ka manlalaban kon abogado, mogamit gyud og mga terms kon mga approach ang abogado para nga parang mapalapalahan ba ang si Governor Felix nga matud pa niya diri nga wala nailaing gobernador nga makatabang anong problema ha murag talo-taloan po nila ba so gihimo pod ni nga okasyon nga maka na giingon diri Tertullus used the governor's own administrative policy to convince him that he would achieve political stability, in this case also only by means of severe repression. So murag pinaagi sa una ang iyang approach murag positive kunuhay para nga murag mopabor ang hangin sa ilahang Sa ilang accusation accusation, yeah. bato kang Paul. Pero kining bahina mga kaigsuonan wala ni nahimong advantageous kang Ananias, Felix. Oo. Kundili nga naghimo ni og kahigayunan alang sa kang Pablo nga maka-representar siya nga naghuwat lang siya gihigayon. Pero na usa ka butang diri pastor ba nga bisan pa sa mga akusasyon sa iyaha sa mga Jewish leaders mismo kung imong una-unaon nagtudlo sila og immortality of the soul. Unya supak sila sa resurrection of the dead. So kung proponent ka sa immortality, sa to pa kalag nga di mamatay, unya na ipagtulunan nga na ipagkabanhaw, nga di po sila matuo, unsay pagtawag di mo ana. Murag sumpaki gyud. Oh, sumpaki. So, murag aning bahin na mga kaigsuonan, dako ni nga challenge sa kang Pablo. Pero sa iyang accusation, I should go back to the point nga walay igo nga mga testigo nga ilang na representar ang mga Hudiyo nga mga leaders bato kang Pablo. Yeah. So huyang kayo ang ilahang testimonya mga kaigsunan nga ilag yung iduot og mahimong konbiktado si Pablo nining tungura. Pero praise God sa gihapon nakita man ginato no nga kaning tulo ka mga accusations nga si Pablo sa mukan siya mooy naghimok sa tanang mga tao nga moal sa balutan sila against the Jewish leaders and community. Pero abin yung mga kaigsunan, of all three accusations, gidinigar ni Pablo kadtong duha. Ang usargi ang giangkon kadtong giakusahan siya nga leader siya sa grupo sa mga Nazarenhon. Yeah, and I believe giangkon ni Pablo tungod kay nahimo man gid siyang tinuod nga grupo ni ining bag-o nga pundok mga kaigsunan nga gidumalahan ni Ginoong Hesus. And in fact, niadtong ilang balaod kaniadto, Christianity was not yet illegal in the entire empire. Gani mga kaigsunan, diha pay pipila ka mga katawhan kaniadto nga nagsulat gyud to the Roman Empire endorsing Christians. Ni adinhi si Justin Martyr o si Tertullian actually. They wrote letters, makita ninyo na sa atong comment section sa atong lesson karon nga week, nga nagsulat sila og letters of endorsement ngadto sa Roman government nga mga Christians were good citizens, mga peace-loving, mga manggiluyon nga mga tao, walay libog nga mga katawhan, maayo kung sa ato pang panahon karon,
dapat tularan. Og we have so much more to say about that. Nga labing tinud mga kaigsunan, kita mga Kristohano, wag kitay libog nga mga katawhan. Pero niining tungura, alang kang Pablo, dipinsahan niyang kaugalingon mga kaigsunan that the accusation was merely religious in all points. Unya, dili angayan nga himuon nga punto sa pagkonbikto kang Pablo aron siya mapriso mga kaigsunan. Ug tungod niini, si Felix na alang-alang sa ilahang mga accusations, and Felix decided nga i-elevate sa lahi na sab nga forum ang kaso ni Pablo. Yeah. Pero nining tungura mga kaigsuonan, medyo si Felix dili niya matagaan og pabor ang mga Hudiyo nga nag-akusar, niya naghatag pud siya og higayon alang kang Pablo nga medyo pabor gamay kang Pablo aron tagaan siyang suborno ni Pablo niining tungura. Yeah. But this did not happen mga kaigsuonan. Mubalik ta sa atong point nga atong biyaan karon kay niabot ta sa atong nga bahin sa atong pagtuon mga kaigsuonan, atong ihatag kining higayon sa mubo nga break. We will see you. Ayaw kang paghawa din ha. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat sa inyong pagpabilin din ha. Karon atong balikan ang atong points nga gibiyaan kaganina mga kaigsunan. Human na ta sa encounter ni Pablo ug kang Felix. Karon muanhita sa encounter ni Pablo diha sa hawanan ni Festus mga kaigsunan. But before going there, nga atong ihatag ang point ni mong Pinky, gusto lang nako nga ipasipot kining gamay nga punto mga kaigsunan mahitungod sa atong mga panggobyerno. Actually, usa ni siya sa mga rason nganong gi-endorse ni Pablo ang atong mga governments. Although we are strictly religious in a point, naay mga panahon mga kaigsuonan nga kailangan nato nga tamdon ang claims of the government. Yang ano, ang gobyerno mo ay naghatag og kahusay o kalinaw sa tanan nato nga mga affairs while we are still here politically living on earth mga kaigsuonan. Una nga kailangan ta mo support by casting our votes during elections, by supporting government programs ug sa mga plano niini mga kaigsuonan. Muna nga nag-ingon si Jesus, give what is due to God and what is due to Caesar, give it to Caesar as well mga kaigsuonan. Ug dinhi nakita nato nga si Pablo was protected politically because of the system that the government has provided for him. Otherwise, si Pablo namatay na unta ni mga kaigsunan kung wala siya tagayang proteksyon sa Roman government. Now, we will go to the next part sa encounter ni Pablo, particularly kang Governor Festus mga kaigsunan. Atong ihatag ni Ma'am Pinky ang panahon sa pagsaysay niini. Actually, mga kaigsuonan, atong masabtan nga by virtue of his Roman citizenship, kini si Pablo na panalipdan. When he was in front, sa diyan nag-atubang na sila sa panahon ni Governor Festus. Kini si Governor Festus walay kalainan kang Governor Felix. Kaya ang iyang giapas pod ani nga napod siya makakuha siya mga political favor kung unsa ang mga resulta sa paghusga sa kang Pablo. Pero sa tinuod lang mga kaigsuonan, ang atong application ba ni akong ma-imagine nga usahay ang kamatuoran matrampol tungod sa personal interest maski sa atong panahon karon nga mahadlok ang tao nga naa sa pangangamahanan musagop sa katinuoran kay ang tinuod na palugod sila nga si Pablo dili troublemaker but because of his cause of preaching Jesus Christ kay ang iyang gyung gipadako ang iyang conversion ug ang pagka-Diyos ni Kristo. So anang bay na mahadlok sila ba nga ug sa kuan pa kung ako ginilabanan mawad-an mangkuan ning posisyon nindot kaayong akong nakatunan ani ining duha ka gobernador nga bisan tuod si Pablo entitled siya sa protection pero
deep in their hearts, naagid sila personal interest good gihapon. Kaya tinood yun. Actually, alang kang Festus mga kaigsuonan, sakto itong gingon ni Ma'am Pinky nga grabe ganyang pamulitika. Bago pa gud siya nga napuli nga governor ni Felix na ining tungura. O gusto niya nga ang mga katawhan nga iyahang gialagaran in that region of Palestine mga kaigsuonan, gusto niya nga matagaan sila og pabor para pugi point sa iyahang pagka-governor. Unya, as a result, nag-offer siya nga si Pablo i-litis or dito siya i-trial mga kaigsunan sa Jerusalem. Pero kahibalo si Pablo nga kung ihatugutan siyang dito sa Jerusalem siya i-trial, dito pa lang sa iyahang biyahe paingon sa Jerusalem mga kaigsunan, patio na siya sa iyahang mga accusers. Kuninitan. So, wala siya musugot and therefore makita nato dinhi nga makompromiso usahay ang prinsipyo sa tao when we become politically inclined. Nabitaw kay imuhang kaugalingong mga agenda, vested interest nga imuhang panalipdan, imong ipauna, di mawala gyud ang atong baruganan sa prinsipyo mga kaigsuonan ni ining tungura. Sama sa nahitabo kang Festus. O gusto niya nga i-please ang mga Hudiyo when he was doing the trial for Paul mga kaigsuonan. So nakita na to din nga usahay makompromiso ang atong baruganan gani si Pablo sa gihapon consistent sa iyahang tubag nga dili gyud siya matinag mga kaigsuonan sa tanan nga accusation because he simply was not doing anything politically wrong, kundili ang ilang accusation was more of religious tenor mga kaigsuonan. Pastor Nildo, do you have something to say about the issue? Actually, Pastor Hes, o sa mga kaigsunan, ato nakita nga si Festus, iyang nakita ang argument ni Paul. Supposed to be unta, parehas siya nakita ni Felix nga dakong gibugaton ang argumento ni Paul. Pero wala siya makahatag og desisyon niya itong panahon na with the reason, bag-o pa siya nga napuli ang gobernador kang Felix. Unya, iyang nakita, one against many. Daghan man gud ang mga Hudiyo, ang mga Diyos. Kung mo-favor siya ngadto kang Paul, nahadlok siya nga basig dili na ganahan ang mga Hudiyo diha kaniya. So atong nakita nga kini ang iyang ikahadlokan nga siya political agenda, vested interest mao na nga wa gyud siya makahatag og desisyon ining panahon na in favor supposed to be unta kang Paul. Yeah. Yeah. Nalimang ka mga kaigsuonan niyaning tungura, nakikita man siya before siya ni lingkod dito sa Cesarea, ni Agis sa Jerusalem, nakikita siya sa mga Jewish leaders. Jewish leaders. Kay namulitika gid siya. Unya ang yango gyud sa mga religious leaders in Jerusalem nga wala gid sila tsansa with a political trial against Paul. Muna nga nangayo gid sila nga religious trial gyud ang ilahang gustong himuon ni Pablo. Nyalaliman ka ni ining tungura mga kaigsuonan, si Festus ni offer ni ingon siya, unsa kay mayo Pablo, nga didto na lang ka i-trial sa Jerusalem. Ug si Pablo mga kaigsuonan, kay balo ni siya sa mahitabo. Kay kung iyahang bigyan tong pangayo sa mga Hudiyo, sigurado gyud siya maihaw. Niingon si Pablo, dili gyud ko mosugot. Kay wala gyud sila bearing sa ako ni ining tungura. In fact, this is purely religious, although sakto ng imong point nga dito ko nimo ibutang, pero mangayo ko og justice ni ining tungura, palihog og dili nimo masulbad dinhi nga forum sa imong probinsya, send me instead to Rome ug didto ko lutoson kay ang governing body in that empire mga kaigsuonan was Rome. Gani sa sunod nga semana atong sumpayan kining pag-elevate sa case ni Pablo nga didto siya gidala sa Roma mga kaigsuonan. Now, human sa failure sa pag-accuse kang Pablo at tubangan kang Festus, ingon dayon si Festus, wow, dili man day nato ni madesisyonan dinhi. All right, sugtanti ka nga dadon ka didto sa Roma, pero by what
instance. Unsa man nga paagi nga ako kang ipadala dito, naglibog siya kung saon niya pag-elevate ang kaso dito sa Roma. Busa, ang gihimo ni Pablo ni Festus mga kaigsunan, iyang gi-invite ang hari ug ang iyang igsuon nga si Agripa og si Bernice. ni Tungura, hoping nga si Festus makakita siya og mas bugat nga hapin nganong iyang ipadala si Pablo ngadto sa Roma. Now, we will take a look at this encounter mga kaigsunan between Paul and Agrippa and Bernice. This was actually another political problem with Agrippa and Bernice mga kaigsunan. Actually sa iyang pagka-elect as hari in that province mga kaigsunan, grabe gyud ang iyahang popularity. Ang iyahang pagka colorful sa iyahang pagdumala mga igsuon. We're all littered with popularity, and besides that, Power. pagpower o kining pagkadautan. Gani, gidudahan si Agrippa o si Bernice, although man nagsuon sila nga doon na sila relasyon. Gitawag diri og incestuous. Yeah, incestuous relationship. So, apil na gyud, corruption and immorality were all mixed up as a package ni ining pagkapangulo ni Agrippa mga kaigsunan. Na atong tanaw ng ang ilahang talumpati ni Pablo to Agrippa. Mampingki. Hatag na mo ni mga Before ko mo sumpay ana pastor, akong Oh, yeah. basahon mga kaigsunan diri ang punto nga aron na atay strong background. So ang katong sugyot ni Governor Felix ibalik siya sa Jerusalem kay maunta atoy panahon nga maka-gain siya og support sa mga Hudiyo. Wala si Pablo mosugot ana. He insisted matod pa dire, capitalizing on his Roman rights, he insisted kini si Pablo ni that he was entitled to be tried by a Roman tribunal and envisaging no other way out of that precarious situation. He resolved yaginding gipaningkamutan nga moapil siya to the highest instance of the Roman justice, which was the emperor himself. So Yeah. here comes si Agrippa the Second og ang iyang igsuon nga si Bernice. So gigamit ni sila mga kaigsunan nga instrumento ni Festus aron iyang ikakonsulta og unsay maayo niyang himuon kay naglibog na siya og kung ipadala niya si Pablo dito sa Roma, unsa may iyahang himuon nga cover letter, endorsement letter para kang Pablo nganong dadun siya dito. Nga wa man siya accusation nga sakto. So nangayo siya og tambag mga kaigsunan ni Agrippa og ni Bernice. Now, this is their encounter. Pastor Nildo, how do you describe the encounter between Agrippa and Bernice with Paul? Yeah, actually, mga kagalaan, mga kaigsunan, samtang nakigtagbo dito na sila sa hearing sa Lawak, balo-aranan ni King Agrippa. Dinhi gipadayag ni Pablo, iyahang girelate minahako mga kaigsunan in defense sa iyahang gihimo nga pagmensahe, iyang girelate ang iyang kaagi. Pastor His. Nga diin kani adto, so wala pa siya makonverter, usa siya ka tawo nga maglulutos gani sa mga Kristohanon. Yan ang gisaysay. At in fact, nangayo siya og permission sa mapumunuan nitong panahonan. He was permitted to run after the Christians. Ug atong nahibaw-an minahako mga kaigsunan, iya pang girelate. Ug mao ni siya ang pinakanindot niya nga exposition sa kamatuoran kung naunsa na converter siya. It was a personal testimony. Muna ang sa ato ang pagmensahe igsoon kung testimony atong gamiton nako kay sa epekto. Kang Pablo iyang gipadayag nga on his way to Damascus, iyang relate iyahang conversion ug unya didto niya na encounter si Ginoong Hesus. Nga diin sa diha nga nabutaan siya pagmata niya gipangutan agi siya nga nganong gi-persecute siya. Gi-persecute ang si Ginoong Hesus. Gipadayag nga diin sama sa pag-persecute niya ngadto sa mga katawhan sa Ginoo. Og didto atong nakita, mahal ko makaigsunan, hiingon siya nga dili ko makahimo sa pag-disobey sa vision
Matod pa. Diha kita na to sa chapter 26 verse 19. Sa dili ko makahimo nga akong supakon ang kining pananaon. Og unya iyahang nasabtan didto niya na ila sa Ginoong Hesus nga siya ang Dios nga maoy may katakos sa pagbanhaw sa mga minatay. So dinhi atong nakita samtang iya kining gipadayag gi-relate niya ang iyang testimony sa iyang conversion kay nahibulong manggod ang mga katawhan nga kini siya kaniadto manglulutos ang mga Kristohanon mo iyang gilutos karon usa na siya sa mga katawhan nga iyang gipanglutos kaniadto nahimo na siyang membro niadtong panahon na. So mao na ang encounter nila kang King Agrippa niining panahon na may ako makaigsunan. That in fact ato nakaplagan nga sa diha nga gipadayag kini ni Apostol Pablo si King Agrippa makaigsunan mingon siya sa testimonya, almost thou persuadest me to become a Christian. Meaning atong nakita Hapit nga siya makumberter. hapit siya makumberter, nasabtan niya all about Christianity. Nasabtan niya ang kining kausa ni Pablo o nasabtan niya sa accusation sa mga katawhan niya atong panahon against him. Pero nakita niya siya mismo mingon siya, hapit na ko nimo malugsan nga mahimo kong Kristohanon, meaning nakumbinsi siya nga kung makaigsunan. Pero wala Mapingki. makumberter. Iya. Kanang hapit bitaw, Oo. wargi na siya. Wagi na magtigayon. Hapit na siya, Pastor Hes, parang siya nga, hapit ko makatrato, hapit ko makauyab. Hapit Pero ni siguro. Pero wala gyud. Wa gyud kauyab. Equivalent Oo. rin na sa wala Okay, makadama. Mampinggi. mga kaigsuonan kanang atong bangkwaan og kanang leksyon. Yeah. Ang pag-apilar ni Pablo sa highest tribunal sa mga Romans. Mao na ang tatong panahon nga kay protected man siya, di ba? Mao na ang tatong panahon na nga makadepensya sa siyang kaugalingon. Nga dili gyud unta siya masakitan in his favor. Pero ang gihimo ni Pablo, gikuha niya ni nga kahigayunan nga makasaksi siya sa kamatuoran sa tinuod gyud nga presensya ni Ginoong Hesus ngingon nga Dios. Yeah. Pinaagi sa paghatag sa iyang kaugalingong testimony. Nga Yeah. murag makaingon ka ba nga imbes unta nga iyang dipinsahan iyang kaugalingon, ang iyang gidipinsahan ang iyang pagtuo. Yeah, that's right. Muna ang bugat nga punto diha nga sa ato kanus ani mahitabo nga ang matag usa nato may willingness bata nga modipinsa sa atong gibarugan nga pagtuo karon. Ingon nga mga Adventista sa diha nga taralon bitaw ta una sa panahon nga nay mangutanan nato na ay mo-offer nato nga mobiya tas pagtuo kay mahadlok tag mawadag trabaho. Murag sulusama ingon ana ang ato bang stand mao ba nga nagbarugta sa kamatuoran nga mo hinungdan nga nabutang ta anang sitwasyon nga gisulayan ta. Yeah. Yeah. O ka malimta na lang nato na siya kay nagunaw na tang atong unahon na atong kaugalingon. Mao ni siya nga akong leksyon nga nakuha nga unta sulusama ang atong missionary zeal ni Pablo nga nalimtan na hinuon niya ang iyang kaugalingong safety. Yeah. Yeah. Actually, mga igsoon, salamat kayo, Mampingki. Ang direksyon yun ni Pablo, mga kaigsuonan, was in totality, ang iyahag yung pagbutyag sa iyahang ibanghilyo, ug siyang baruganan ngadto sa tibuok kalibutan. Gani, while he was in Caesarea, wala diha-diha dayon mga kaigsuonan nga nangayo siya nga i-elevate ang iyang kaso dito sa Roma. Pero eventually, gipangayo gyud niya tungod kay it will also entail his personal safety. Kaya kung ibalik pa siya sa Jerusalem mga kaigsuonan, mamatay gid siya dito. So, nangayo siya og instance nga i-elevate pa gyud ang iyahang kaso dito sa Rome. Why? Because he wanted nothing else but to spread some more, to spread farther mga kaigsuonan sa ebanghelyo ni Jesus ngadto sa lain-lain nga mga lugar. And in fact, being the very capital of the empire mga kaigsuonan, the Roman Empire, the known world niya itong tungura, gusto ni Pablo nga dadon ang iyang mensahe didto gyud sa pinakapunuan nga bahin sa kauluhan mga kaigsuonan sa Roman Empire. Now balikan nato ning kahimtang ni Pablo kang Agrippa mga kaigsuonan.
King Agrippa, as we have already discussed earlier, he was corrupt, he was powerful, he was influential as a leader, as the king of that particular province, mga kaigsunan. Being a Jew himself, naa siya daghang kaagi mga kaigsunan, ang iyahang pinakalulo, maog yun to'y nagsugo, si Herodes, mao to'y nagsugo nga ang tanang mga puya nga bata sa diha nga natawo si Jesus, patyon. Ang iyahang uyuan, kato si Herodes gyapon mga kaigsunan, maoy nagpapunggot sa ulo ni Juan Bautista ug mao'y nagsugo nga ilansang si Ginoong Hesus. In fact, it was also his father nga mao'y nagsugo nga i-execute si Santiago. So nahibalaan gyud ni Agrippa ang iyahang relationship with the Jewish community. Og bisan ang bag-ong nagturok nga Christian denomination mga kaigsunan, unsa ang iyang involvement when it comes to Jesus Christ and the putting of his group into silence. Pero nining tungura mga kaigsunan, si Agrippa usab suito kayo sa mga prophets. He knows everything about the Jews, being a Jew himself. Busa, ang depensa ni Pablo nga gihimo mga kaigsunan in front of Agrippa was not only a defense but also a preaching of the gospel and an appeal. Daw gitawag po niya in the end si Agrippa kung unsa iyahang ikasulti. Sa gisulti ni Pastor Mama kaganina, kini bitong personal testimony, bugat kay ni mga kaigsunan. Unya karon si Agrippa na nga Hudiyo mismo, gipatubang si Pablo, nakaingon si Pablo kang siyang kaugalingon kini kay si Festus gipatubang ko niya kay Agrippa. Samot na gini karon nga chance na ko ni. Unya iyahang gisaysay dito tanan mga kaigsunan, iyang gingnan si Agrippa kay balumang ka. Parehas ta sa una. Ang iyang gigamit gyud nga mga terminologies mga kaigsunan, mga nouns is As. ikaw, kita, nato. O mao gini ang gipanggamit nga mga terms mga kaigsunan, which is very relevant for Agrippa. Unya ingon siya parehas kita sa una, Hudiyo ko, parehas kita relihiyon, pero niabot sa punto nga gibalda ko ni Ginoong Hesus ug iya kong gitumba while I was on my way in persecuting the Christians, nga kaning accusation sa ako karon, I was like them before, pero abi ninyo, that call from Jesus changed me ug karon nahimo kong iyahang tao ug mao ni nga giwalik nako ning tanan ug giakusar ko sa mga Hudiyo batok sa ilang relihiyon. And he was making this appeal to Agrippa. Ingon siya, do you think ikaw nga suhito ka sa mga manalagna, would you accept this truth nga mahimong sama ka nako? Sa giingon ni Pastor Nildo kaganina, ang tubag ni Agrippa makaigsunan, hapit gyud ko nahimong kumbertido nimo. Pero in other versions makaigsunan, gisulti sa pagkapulong sa tubag ni Agrippa nga matud pa niya, nagdahom ka ba nga sa kamubo sa atong pag-istoryahay karon mahimo dayon kong Kristohanon? Actually, he would like to buy some more time, pero ang tubag ni Pablo mga igsoon, mao ning atong memory text karon si Manaha, ningon si Pablo, mamubo o mataas ang panahon, wala ko'y laing handom. Kundili ang imo og sa tanang mga tao, laki pa dito sa Roma. Mao to'y gihunahonan ni Pablo mga kaigsuonan, nga managpakabaton sa kamatuoran og ilang dawaton kini ug mahimo silang sama kaniya gawa sa iyahang pagkabinilanggo. Now, this response mga kaigsuonan, atong tanawon pagtagad nato ning tubag ni Agrippa nga gipugnan niya ang iyahang conversion just because of some political and personal agenda. Mao ni atong tanawon karon. Sa atong mga viewers o mga listeners usahay naay mga instances o opportunities nga ato na giduntang gakson ang kamatuoran o ang pagpractice sa tinuod nga Christianity mga kaigsuonan religion, but the only reason nganong mapugnan ta niini is our other political priorities and personal agenda. Ma'am Pinky, what do you say about this? Mo mong gudi ko montren karon sa atong katilingban, labi na sila nga naay mga katungdanan nga sila pod nahibalo sa kamatuoran. Murag lisod kaayo ba, living kuan ba kanang consistent ka sa imong faith. So ang akong last word ani nga kung doon natay mga extremities nga mabot sa tong kinabuhi nga
na bitaw hagit maabot nato nga ang factor behind it is our faith. Dili gid ta magbaton anang kanang katalaw kun pagsibog sa imong pagtuo, kundi ang hinungdan ngano nga naa ka ana ang kahimtang gipadala ka sa Ginoo diha. We should prove to it nga ang Ginoo gyud mo ay masentro sa atong kinabuhi. Amen. Pastor Nildo, parting words. Salamat kay Pastor Hes. Mahal ko mga kaigsunan, tanaw na to sa laing anggol ang kinabuhi ni Pastor Pablo. Samtang siya gitaral ning tulog ka mga humanan. If ever maabot sa tong panahon ka Pablo, alang kaniya it's an opportunity. Minahal ko maigsuon ko natin mga oportunidad, we can share the message, then let it be. Kung unsa ang mga circumstansya unya nga moabot. Yes. Nalang tulo ka punto, Pastor Hes, nga akong reflection sa atong lesson. Paul was really loyal to his God. Amen. Loyal Amen. gid siya. Bisag unsa yang kaagi, piti naman ganiyang wali sa mga balita, miabot kaniyang repriso siya, but he remained loyal to his God. Ikaduha, his commitment to the mission. Wala gid siya mo simang o gamay sa iyahang focus nga missionary gid siya. Minhako magkaigsonan, there will be a time nga moabot sa atong panahon, we should maintain that we are all missionaries. All Amen. members of the church, we are all missionaries. And the last one, kini nga hulagway ni Apostol Pablo, this is just only a shadow of all Christians that there will be a time nga kita may sama kang Pablo. Amen. So, reflection tani siya nga ato maandam ang atong kinabuhi at ang kagalingon. If there will be a time, ikaw kun ako, maabot ni nga punto, mapareha ba ka ta ang Apostol Pablo. So, ang Dios magapanalangin ka nato, kung manghinaot, nga atong lesson, not just only a review of the life of Paul, pero alang sa pangandam sa itong kinabuhi, makapahimo natong labing ligon ng mga Kristohanon nga mga laga diya sa Ginoo uban sa pagkamatinumanon. Amen. Amen. So ang atong tawag ni ining mga panahon na mga kaigsunan mao ang pagdipinsa sa atong kaugalingong pagtuo. Sa bisan unsa nga kahimtang, bisag unsa nga pagtawag, aduna kita ikatubag. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan hangtod sa sunod higayon. Magpadayon kami sa pagig-uban kaninyo sa mosunod pa nga mga episodes niya itong tulumanon ang takna sa pagtuon. God bless us all. Atong hihatag ang panahon sa niining usa ka awit sa dili pa ni pagkatakaupan sa pagampo kuyog ni Ma'am Pinky Gulfan.
dili lalim o Diyos sa among pagpamalandong ang dedikasyon sa imong sulugoon sama kang Apostol Pablo nga mitahan gayod sa iyang kinabuhi. Dili og tungod sa iyang rights, kundi tungod sa iyang gugma, sa iyang pagdidikar sa imong buhat. Pinapaon ta o Diyos nga kani mahimo namong kapanaminan kung moabot usab ang sulusama nga mga hagit sa among kinabuhi. Din ikaw among mapadako ug din ikaw among madala ingon nga buhing minsay sa kaluwasan alang sa tanan nga modawat kanimo. Daghang salamat o Diyos sa imong pagpanalangin sa tanan namong mga kaigsuonan, nakakita man o nagapamati ngang ilang kasibot sa ilang pag-alagad, mga padayon hangtod sa imong pagbalik. Kay kining tanan among gipangayo sa ngalang magahom ni Ginoong Hesus. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Agay, maraglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala! Nahibalo ka ba nga pwede ka madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa shitis-shitos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.